ang ito, paina sumukya sa kuwas. Nga na doon mga fotro, mga inkumar nga, GM jangan kalang mementoy sa sero, kansal bhai taga Jesus say, ndan mo iya nga, ndan mas matanat nga. Hari na putro ngaban pai na so chiso ba na do mga pai so chiso nga san ka way bagay ka pat na mangala ka mga pensosi yang san ka pensosi ka plabaja ka pensosi ya par ka gibreo ka way bagay ka pat na mangala un chiso kran ran ni kata ko pige sama ko gi para sama joman na ko bandang itu pai so chiso ni magaya hakapor kaba snail tam na kaba snail baba hakaba ka juk social media ka juk Instagram ka juk Facebook ka juk mobile kaba temrao ki samla ki para samla ka joman ngalong way ba siya te aga ka Facebook aga ka Instagram kaba panchya ka GM jona Bada ba wakumo yung kising nyo tayo ba ang wancho na pibakya ka tayo jintot pinabanjan nito ko para sa mga janaw pai sa chiso pilihan nyo chiso pinisyam na jiyatat haga GM na jimpo pilihan nyo chiso pinisyam na jiyatat haga GM na jimpo Thank you.